Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Liza, 33 anyos. May kaipon og 3 ka buok ang among anak, taga Davao. Ikaduha na nin akong suwat ninyo. Ang una kay punto medikal ug karon punto legal kini. Kabahin kini sa kahimtang namo sa akong kaipon. May lain man gud ni siyang babay. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa man kay plano ninyong Raymond, Liza? Magpuyo-puyo lang gyud mo hangtod sangtod. Ha? Naunsa gud mo? Tulo na lang ng inyong anak. Wa man gyud mo makapakasal. Okay pa bang inyong pagpuyo? Okay pa man, ma. Okay pa kuno unya ng hupaw. Maoy. Unsay maoy? Naunsa na gud Ginoo ni Liza? Uy, igo ra ba yung nangutada, ha? Kung wa bang yun mo'y planong magpakasal, ila ka naman gud Ginoo niya. Ambot ni Raymond, maoy. Wala sa bitaw ko makasabot sa among pagpuyo. Kaya nga nung malaki, naunsa man di ay mo. Diin ka! Okay, Raymond! Diin ka! Sa ilang mama! Silang mama ka ni mo? Aray! Aray! Raymond na pa! Sakit na kayo lang sigihan ni mo glab niya ang akong buhok! Ha? Agay! Nanaki ka? Ha? Nanaki ka ba? Aray! Raymond, sakit na! Sakit! Nanaki ka ba? Sa lalaki, oy! Kininaw ka nga, nagkabayayat na lang. Daot na kayo, ginatiban sa to mga anak. Og nakuwang-kuwang paskaon. Nanimaho na lang anso sa mga bata. May maibang pa ka na ko, ani. Ha? Raymond! Oras nga mahibaw kung may laki ka. Lumpungon tayo sa imong laki! Raymond! Ang imong kaipon ang may babae, Liza? Unsa kay? Una naman kuno na. Basta magbisyo, mao'y siloso. Aron dili madudahan nga may babae. Ha? Ay, parehas ra gud pud sa mga babae. Kana pong mga babae nga magsilos-silos kunuhay og maayo, mao'y may laki. Aron di ba madudahan nga may lain? Oh. Panidin as Raymond, oy. Kay may nakasulti ba yan ako, no? Nga may angkas nga babae na sa Raymond siyang motor. Unsa? Dili tingali kay oy. Aw dili tingali niya uyab ba? Basin og iya lang pag-umangkon o igagaw ba? Pag umangkon o igagaw, nang sweet man kuno kaayo na. Pero di man kuno nakagakos kang Raymond na babae. Unsa? Wagin mo abot sa akong hunahuna nga may laing babae ang akong kaipon. Kay pwerte magod niyang kasiloso. Maugid na'y numero 1 na kong problema niya. Kay grabe gyud kaayo siya kung magselos. Nga nagtuog kong love gyud ka ko niya. Unya. Waday ka matinga. Nga perting kasiloso apan wa gyud siya planong pakaslan ka. Ma. Kung nahigugma pa nimo ng tawhan ng tinuoray, o nga dili siya gusto nga maadto ka paslain, higtan ka na unta niya. Pakaslan ka na unta niya. Suma, nakahiskot bagod siya nimo ana, nga pakaslan ka? Hustong imong amiga, Liza. Panid di kay magtuo kang nahigugma yun nimong tinuoray si Raymond tungod sa kasiloso. Unya, himan-himan Gusto di na, ito. ma. Gusto na. Tungkol kay dili gyud na ko madawat kung simba ko may laing babae si Raymond. Unsaon na blantaw ng among mga anak? O kung tinuod nga doon na siya'y babay, unsaon man nimo? Ma.
pa man mo abot si Raymond. Pila na ni kagabi nga tagdugay na siya mo abot. Ay, Diyos ko. Dili lang unta tinuod ang amo mga pagduda. Siya na ron. Nadugay lagi. Hi. Raymond? Kisa ni kuyog ni mo? Ugmaan na tamang sulti, Liza. Mataos ako kay nakainom ko. Unsay buti pasabot ini ha, Raymond? Nangugma na lang tamang sulti kay nakainom ko. Oh, Mga ginainom na nag-iilisan ti kay Liza. Kay lisod kayo kang pasabtan. Sige. Mugos ka man. Kakaroon yung dayon ka mahibaw. Gikan karon. Ani na mo po yung uban nato si Karen. Ang akong uyab. unsa? Dili na mahimo, Raymond. Dili ko musugot. Ako masugot ako. Challenging kaya nang mag-ipon tang tulong. Unsa? Kaya bago lang kaipon mo, Liza. So, nabual si Raymond nga mag-ipon og duha mong babae sa inyo. Pa. Palayasan na babae sa inyo. Dili kay ikaw ang mulaya sa inyo ug niya ka sa ato. Pa. Unsa? Palayason ko nimo? Amo ning kaugalingon ni Raymond. May katungod ko sa pagpalayas nimo. Unya na kumulayas, tay. Kung si Raymond na mismo mo palayas na ako. Dili di ka mulayas, ha? Di ka mulayas? Kay guro yung tikas gawas, ha? Sige, hamag! Kay mudot ka ning Batangas imong tiyan. May kutsilyo ka. Ay, tay. Ipangandaman ta ka, uy. Ayaw paghawd-hawd sa kinabuhi ni Raymond, tay, ha? Kay parehos rabiat ang dili niya pinakaslan. Unsa? Gidadan kong babae sa akong kaipon sa among bay. Gilumpong mi sa usa ka bubong. Dili ko gusto nga maghangtod ning among sitwasyon. Gusto nako nga muhawa na kini sa among puder. Apan misukol siya ug doon na siya hinagiban. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Dili ko pinakaslan sa akong kaipon. May katungod ba ko sa iyang kinabuhi tungod kay may tulo na mi ka anak? Ikaduhang pangutana. Gidadaan man ko niya og laing babae sa among kaugalingon. Duha mi ka babae nga iyang gilumpong. Unsa may akong buhaton? Ikatulong pangutana. Gisuwayan ko na siya sa pagpalayas ang babae sa akong kaipon. Apan magkuha naman noon siya hinagiban? Pwede ko ba siyang mareklamo o makiha sa iyang gibuhat nako? Ikaupat og katapusang pangutana. Sobra kadako sa akong problema nga duha ming babae nga gikatipon sa akong kaipon. Unsa may buhaton ko ini aron nga mapapahawa ko kining babae sa akong kaipon sa among puder. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Liza. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Yes, it's me again guys. Ako ang muhatag og tambag ug tubag ninyo karong adlaw, no, ug ako na pong tingog inyong madungog this time around. Kumusta mo? And salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw ug pag-tune in karong adlaw sama sa inyong pagsubaybay. Matag adlaw, Monday to Saturday. Kaway-kaway sa mga waysipyat nga magsigi og pada sa ilahang mga suwat suliran diri namo. Thank you kaayo ninyo. Kumusta man mo, no? And sa mga medical nga mga problema, of course, it will be Dr. Obra nga inyo pong mapamati, di ba? Kinsa tong ganahan nga mupada sa ilahang suwat, pwede gid kayo ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com. Pada sa nato ipadala
ipadala sa kini ang akong suliran official writers page. Pwede po nato ipada sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender karong adlaw, taga Davao. Taguon nato sa pangalan nga si Liza o gipadani sa kini ang akong suliran official writers page. Sa una ni suwat naman ni siya medical to karon legal iyang pangutana. Thank you Ma'am Liza ha. Kabahin kini sa kahimtang niya siyang kaipon. Naa namang gilaing babae to iyahang kaipon no at tutong napaminaw sa drama murang gabuwag naman to sila. So una niyang pangutana dili kuno siya pinakaslan sa iyahang kaipon. May katungod ba ko sa iyahang kinabuhi? Tungod kay may tulo naman mi ka anak. Of course, dili tungod kay nag-ipon mo sa una, but tungod nga obligado siya nimo personally nimo as a person, but obligado siya sa inyong tulo ka anak, no? Kay kung nagbuwag manggani mo, wa manggani mo nagminyo, naagyud gihapon siya tulubagon, isip amahan anang tulo ninyo ka anak. He has to give child support sa imong mga bata. Whether you like it or not, whether nagkasinabot mo or dili, dapat mo magsinabtanay nga angay siyang muhatag og kaning unsay tawag nimo ani dapat siya nga muhatag og suporta sa mga bata. Ikaduhang pangutana, gidad-an man ko niya og laing babay sa among kaugalingon nga balay no, duha mi ka babay nga iyang gilumpong. Gwapo kay ning imuhang laki day kanis Raymond. Raymond, gwapo ka dong, ikaw na ngano god no, unsa may akong buhaton kani nindot ang pamating duha mo, nindot ang pamating gilumpong, ganahan ka mo padayon, no? Or ganahan ka mangita og somebody nga ikaw ragyod ang iyang ibutang sa pedestal ug wa nay lain. Nindot ang pamati nimo ala padayon na, pero og dili man gani, and I know dili gyud na nindot, biyai undangi pagstorya mo kung kaya pa ninyo magstorya nga ang iyang obligasyon ngadto sa mga bata na lang ug maglain-lain mo. Ganahan man ka sa iyang babay bag-oron, diha na lang na siya, iintrigo na lang na siya anang bayhana, kinsa na siya pangita dituglain nga mohigugma ug mudawat nimo. Katulong pangutana, gisuwayan ko na pagpalayas ang babay sa akong kaipon apan magkuha man noon og hinagiban. Pwede ko ba siyang mareklamo o makiyas iyang gibuhat nako? Yes, hasta nang imuhang laki. Day, file go ditog 9262, Republic Act 9262, palayasan ng duha. Pwede kaayo kay maski dili kaminyo, no, kana nga naamoy relasyon. Pwede kay na mo apply gihapon ang kanang Republic Act 9262 or violence against women. Pwede kay na nimo siya mapalayas kana silang duha. Ayaw sugot kanang iyang gibuhat nimo. Grabe kaway respeto. Grabe yun siya kaway batasan. Grabe siya kaway pagtagad sa imuhang pamati. Grabe siya ka selfish. Di yun siya angay nimong ikip. Di yun ka angay mo padayon tanang bati nga bulong. Pwede ko na ako isulti pa. No, kay di yun siya angay para nimo. Ayaw inday ug agwanta. Palayasa na sila dinha pagkuha og protection order. Aron makalpalayaso na nimo silang duha. Mga bagag naong, mga bagag lips, sa ba? Ngano mo, uy, kadaghang pwede ninyo sakan nganong karon mutipon mo dinha. Naunsa? Yakisa mo dog. Ikaw? Siya, puli-puli mo na buang na. Muna na gidangat. Dili na pwedeng ingon anak, ha? Respeto yang imuhang pagkatao, respeto yang imong pagkababay, tagaig respeto ang mga bata. Ayaw sila libog-libuga kay dili na normal ng ingon anak. Bati kayo na nga ehemplo, bati kayo na nga example. Ayaw og sugot nga ingon anak. Barog sa imong kaugalingon, barugi imong katungog, barugi imong dungog isip usa ka babay. Kay angay ka, higugmaon, angay ka, respetuhon. Day, Liza. Huy, ako'y nalisa nga nugod in town. Ikaupat, katapos ang pangutana, sobra kadako sa akong problema. Nga duhaming babay nga gikatipon sa akong kaipon, unsa may buhaton ko, ani, aron mapapahawa kining babay sa akong kaipon, sa among poder. Day, murag ang imong angay papahawaon ba silang duha? Nganon dili raman ang babay raman imo ang papahawaon. Ganahan pa kang Raymond, Liza. After what he did, imong palayason siya. Unya, magdana po naglain or palayas sa inaganahan kakaglain hala pagkuyog mo no ay mugpuyo dire ay kog paka ay nakuglabuta ayaw og sugot. That is the most disrespectful thing. Unya ang imong gibuhat sa imong pagtugot wa na kay gibiling respeto para sa imong kaugalingon. Day higugmaa in taon imong kaugalingon, Liza, pagbilin po gamay respeto para sa imo no kanang kung di na ka respeto kung ikaw di ka kibaw mo respeto sa imong self no di ka mo barug sa imong
matungod. Mo nang anaon ka. Kay magtuo man siyang okay ra. Di man na okay ng inana laysa. Bati man na unsa man nga sitwasyon. Di man na normal. No? So, ayaw. No? Love yourself. Please, prioritize yourself and your children. Ayaw kaguol nga mawa siya. Kay musuporta ra gyapon na siya nimo. Makiha na siya di siya musuporta nimo. Ang importante, ma-preserve nimo ang respeto sa imong kaugalingon ug ang respeto sa mga bata nimo. Okay? Muna pinaka-importante, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joey. Saripan ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. Buwak isang gabi ay may RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang gata matatampo nagdasangan nga Joey. Paminaw, ha? Ay yung pasabag sa kinsa. Ay ginugos ka. Kung magsabag ka, patyo ka. Nga, pilipila ko yung papawama. Joey, naunsa ka man nga nagluyamang ka. Naakagipamati. Wa man, ma. Kamu lang una og ang imong mga igsuon dinhi sa bay, ha? Nga naman, ma. Akong dadon sa probinsya si Papa nimo. Naon sa day si Papa, ma? Naa siya gipamati, nak. Magsige kunog sakit ang iyang tiyan. Ako na lang siyang dadon sa mananambal. Mao nga kamo lang una si ate nimo ang mahibilin dinhi. O, ma. Ati, dukay laki kang nabalik sila si Mama sa... Basi ko pa maayo si Papa, day. Ano si Mama? Hala, naanak ko na si Mama, ati. Ma, ikaw lalaki ang nauli. Asa man day si Papa, ma? Patay na si Papa ninyo. Ha? Ano man, ma? Unsa day sakit ni Papa, ma? Gibarang ko no si Papa ninyo. Ug wa na siya makaagwanta. Og namatay. Pa!
Papa! Mga anak, karon nga wa na si Papa ninyo. Paningkamot mo ha. Nga mahuman mo sa inyong pag-eskwela. Oma. Oma, magtinabangay ta aron mabuhi ta. Joey, kuyo ka na mo? Asa man mo, ti? Laag. Kisa imong kauban, ti? Naku mabarkada, good. Og, ang akong sang uyab. Sige, kuyog ko, ti. Kaila ay kaayog sigig puno din nis ato, uy. Unyaon sa manday, nalingaw ka sa tong laag? Lingaw raman, ti. Ang kanang ati. Sige lagi kag kuyog sa imong uyab sa... Nanay nahitabo ninyo? Uy. Uyab, good. Ang unsa di buhaton sa manag-uyab. Ikaw ba, panguyab na, aron makatilaw na ka? Ha? Di na ako'y isulti nimo pa. Unsa man na? Sa una bitaw, tik, sa gamay pa ko. Gilugos man ko ni Uncle Ricky. Unsa? Unsay gilugos, ha? Oo, ma, sa gamay pa ko gilugos man ko sa imong igsuon. Si Uncle Ricky. Hoy, Joey. Ayaw pag tumutumo og istorya, ha? Tinuod bitaw nga akong giingon, ma. Gilugos man ko sa una ni Uncle Ricky. Hoy, nga nang wa man ka musumbo nga gilugos ka man di ay. Iya man ko gibaharan, mga patyon ko kung mutugan ko. Ha! Ingna na lang hinoon nga wa ka musumbong kay giganahan sab ka. Oh. Gilamian ka. Ma! Pinako og mulapan si mama na ako. Pagkaibaw niya nga gipahimuslan ko sa igsuon. Pero wa man di ay. Mas may pagmagbinuang ko. Kung na ay lalaki nga ganahan ako, magpagkamit ko nila. Sige, pagtakbaw. Buhata ang gusto ni mong buhat ko na ako. Unsa? Nagpagamit ka sa igsuon sa akong uyab? Oo, ate. Naunsa ka man yung taon, oy, Joey? Nagpagamit ka sa lalaki nga dili ni mo uyab? Wala may lami ang akong kinabuhit eh. Nagtuog ko nga labanan ko ni mama sa nahitabo na ko sa una pero wa di ay. Joey, kalimti na tong nahitabo ni mo. Dugay na tong nahitabo. Maong ilubong na tos kalibot. Pangita og lalaki nga ikauban nimo sa tibuok nimong kinabuhi. Dili kay basta na lang nimo ipagamit ang imong lawas sa lalaki nga wa ka mahigugma. Ote. Ay, naunsa man ka diha, oy. Ganun naggisimang ka. Na ako'y friends sa FBT, oy, nalingaw kay ko niya. Unsa man na? Ulitaw na? Oh, ulit tao, ti. Aw, magkasinabot mo hala. Larga.
Ha? Imo kong pasudlon og trabaho? Oh, Joey. Kung muwari ka diri, ako kang pasudlon og trabaho sa kumpanya nga akong gitrabahoan. Ninduta gud ana dong. Pero naoy, wa man ko'y kwarta para pamasahe diha. Di maguna problema. Padadaan di ka kwarta para imong ipliti. Tinuod. O lagi. Padadaan di ka, ha? Salamat dong. Abi na kung di ka madayon sa pag-anhira. May tabo ka nga dili, agparadaan man siya ko nimog pamasahe. Dong, o sa nga kumpanya ang imong pasudlan ako? Kawan, Joey. Ayaw lang kalain, ha? Musulti na ko ni tinuod. Wa mo mo trabaho og kumpanya. Ha? Unsa day mong trabaho? Tiglukdo og humay. Ha? Unsay tiglukdo og humay? Na may daghang magpahakot og humay. Ila kong suhulan. Sa... Nganong namakak man ka? Sorry kayo, day, ha? Ako lang tong gibuhat aron makakita ko nimo. O kung sa may plano nimo nako, ha? Nga di man ko mahimong mobalik sa amo kay dako-dako man tupliti. Magtipo na lang ta. Ha? Bisag karon pa ta magkita sa personal, Joey. Pero nakagusto na ko nimo. Ayaw ka bala ka. Maningkamot ko nga mabuhi ti ka o ang umaabot na tong anak. Nanti ka nga ayaw paggawa sa bahay. Pero di gawas ko ka. Naita ko gipalit dong, uy. Na kay gipalit? Una kay gikatagbo. Ha? Naunsa makawain taon, uy. Pagtarong gud, ha? Pagtarong gud. Kay masakpan tagani ka nga may laki ka. Ihawon tagid ka. Saning akong gisudlan. Nagtuo ko nga magpalipayon ko uban ni Dudong pero nasayop di ay ko. Dong, maigoin tao ta na yung magipaglabay. Gusto na! Ganong dugay magang nag-ampli. Unsa man? May laki kang kitaguan din, eh? Dong, naunsa naman intawag ka, oy! Nagpataka ang makagyawit diha! Wa intawag ko'y laki! Kasi pa man tayo maibog na ko, oy! Naglagot ako ni mo, ha? Dong, unsa na ni mo sundang, ha? Ay! Ginoo ko! Napalikay, pagod ka na! Pati yun, ko ni mo, ha? Di lang ko magkaagwantay ni mong gibuhat ako, Dong! Nagtuo ko nga magpalimpayon ko ba ni mo, pero nasayop di ay ko! Dili mahimo mag-antos ko ba ni mo! Biyaan ta ka! O gagawin ko ang atong anak! Minsan ang takbo ng buhay, durusan ito'y walang... Nagtuo ko nga kalipay ang akong dangatan sa mga kamot ni Dudong, apan kasakit di ay. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Joey nga taga Dumingag, Zamboanga del Sur, ban sa awit nga iyang kipangayo.
Awit kanigulahan, gulong ng palad. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Abigail, hingkod ang pangidaron. May hinigog mga o sa kalangyaw o buntis ko karon. Taga Cebu City ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong uyab nga kano. May kalit manggod nga panghitabo, imbis nga nag-process na may sa akong visa, aron inyong hisamtan, ingon inyang mga panghitabo. Pagod sa akong amiga. Siyempre, no? Magsugat kita karon sa airport sa akong pamanhunon. Pamanhunon yun? As in? Siyempre. Plano na ba yun namong magpakasal? Bisan sa nagchat-chat pa mi. Mauman gani nga moanhi siya sa Pilipinas. Aron maila-ilan niyang ako mga ginikanan o pamilya. Naon, may afam. Huy, inaon niya ako kung mausap ang imong nahuna. Anang Amerikanuha, inikita ninyo ha? Kay ang kunon ko na. Ay, excuse me, bayot. Di na gyud ba usabang akong hunahuna kang Floyd? Mahal ko na siya, yots. Bisan unsa pa siya inikita na mos personal. Dili na mausabang pagtanaw pagbati ko niya, yots. Tungod kay sayod kong mapersonal o chat man lang, buotan siya. Siya na gyud ang akong forever. Naol, may forever. Oo, sige na, oy. Pero di ka na. Naanan si Kenan nga. Akong gikontak aron sa pagsugat na daw sa imong afam sa airport. Sige na bayot, anak. Kay excited na kay kung makitang akong langyaw nga pamanhunon. Asa man ang imong afam, uy? Dili ka hanis ka? Simbako ka diha bayot, uy. Nalugutang mas scam ko. Amaw, makaka-uy. Kahibaw ko sa tanang detalye siyang flight bayot. Hala, taray! Sino ka na may gawas? Floyd! We're here! Hain ko si Ana, uy! Kanao, kanagong may way back na ako. Nga naguroy siyang bagahe. Honey! Naon! Mga klaro, bisan layo pa kayo. Puro paminaw ko, no? Masking anino ni Floyd, pamilyar ni mo. Of course, bayot. Ay, hindi na siya. Sige! Tsula na yun mo. Ay, sugatan sa na ka siya bayot, ha? Honey! Oh, Abigail. Oh, you're more beautiful in person. Honey. Naon! Kapyot yun! Honey. Honey, my best friend, Yanta. I knew him. He's always in your pictures. Your partner in your TikTok videos. Yes, honey. Nauroy! Himan ko niya, uy! Lalaki gina ko. Ay, What does he say? ay, da. Ay, da. Do you have a twin stage? Can I have him? Funny, man. Di ba naman sunoon ko? Sa bago ko nga basta. Isip ko kanyang tao. Ba't man kang bayuta ka, uy? Ang tala mo, uy. Tigigutom na ko. Makakaano dyan tayo ning ugay-gay, girl. Nga niyan ang imong afam. Amiw. Abi, I love you so much. Buhaton ko ang tanan aron dili ka na mangita paglain, Floyd. Kumusta inyong first night din sa first class nga resort and hotel? Amaw ka? First night ka dyan. Ang pahiyong baya. Klarong contented. Uy, hay naman ron. Nakatog taon. Ha? Ipalabaanan yun ni mo. Gibuhat na ko ang tanan bayot aron masatisfied yun siya. O kung mahimo, sa pagpalik sa States, mabinlan ko niya og anak. No?
Sigurado ka na jud di ay ni Floyd? Ha? Abigail? Buotan kayong akong uyab nga kano. Maong na in love na dayon ko niyang daan bisag chat-chat pa mi permiro. Marry siya sa Pilipinas kay nagplano naming magpakasal. Apan may balik pa siya sa States samtang nag-process may samong papers alang sa confiance visa. Unya. Sayo ko mong nagsuka. Inas pang ginawaan maoy. Permi naman yun ni. Unsa? Uy, di ka kamabdos sa bigil. Ha? Mabdos na ko, ma? Pastilan og mabdos ka na bigil. Kalipay na ko, ma. Unsa? Kalipay na ko nga nabinlan kog anak ni Floyd, ma. Magpalig-on ni sa among relasyon ni Floyd, ma. Musamot nga dalion niya pag-process ang akong fiancé visa kay duha naman mi nga paabuton niya sa States. Abigail. Cellphone. May morning greetings ni Floyd. Mauman ng taning una na kong i-check mabuntag. Matag-mata na ko. May morning greetings na dayon ko kika niya. Busy lang git siguro siya. Ha? Nabala ka na baya ko bayot ay. Kay uwa man sab siya mag-online oy. Naunsa ka siya? Di ba nga, nasultihan naman to ni mo siya daan? Namagdos ka na? Oo, bayot. Hala! Ni atras na gatong Amerikanuhan ni mo, Zay! Unsa? Simbag ko kabayot oy. Di ko mo to, ana. Dili ingon ana si Floyd nga akong nailhan. May na namang sabot nga magpakasal, me. Nalipay pa bang gani siya nga akong gisultihan nga may maabot naming anak. Mong dili mahitabong talikdan ko niya sa akong sitwasyon karon. Oh, hey! Wait! Dili ka naman gulong maayo ni ha? Bika ni be, anaon na ka sa inyo. Wag yun? Naging siya message ba yun? Nabala ka na yun ko. May message na! Ay, salamat! Basahan na yun? Hindi man ni si Floyd. Hi, Abigail. This is Murphy, Floyd's close relative. Sorry to inform you that Floyd just passed away. Uy, unsa ko no? Hindi sinuod ba yun? Unsa lagi? Ay, mamatay si Floyd. Magpagkasal pa mayot. May mahabot pa ming anak. Ha? Namatay si Floyd? Mitaliwan lang ukalit ang akong fiancé nga usa ka US citizen. Padung na unta mi mag-process akong fiancé visa. Na problema ko kay buntis ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kun manganak na ko, mabutang ba na akong pangan sa akong pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak nga kalit man siya mitaliwan nga wa pa mataw ang among anak? Ikaduhang pangutana, madabas akong anak ang apelyado sa iyang papa, bisan og mitaliwan na kini. May katungod ba unya ang akong anak nga manunod sa unsa may napundar sa iyang amahan? Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA testing ko inikawa sa bata as proof of paternity?
Pwede ba na akong magamit ang results para mada sa among anak ang iyang apelyado sa birth certificate sa bata? Ikaapat o katapusan, unsa may pangapa maagi or steps nga pwede na akong buhaton or mga documents nga need na ako i-provide para mada sa akong anak ang apelyado sa iyang papa or maskin mabutang lang sa iyang birth certificate. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Abigail. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Mga personal na to mga problema, ato ang mga pagmaoy din ha, og ato ang mga kasakit sa tong mga hinigugma, og napakyas manggani ta guys. Sige lang, napailain, sunod na pod, no? Thank you, next. Ana na lang gunagod, nga no bago di ay ikaw ray laki din ha, ikaw ray babay, oy bubito na lang ingon, daghag isda na ay mulmol, na lapu-lapo, na bangos, danggit, barilis, daghan man ganing isda, karelasyon pa ba, o di ba? So padayon lang, langoy, lain-lain lang ning direksyon na to ang paatuan, di ba? Importante, malipayon ta, mapasalamaton ta sa matag unsang grasya ang atuang nadawat. Of course, sa katong mga gusto nga mopada sa ilahang mga suwat ug suliran diri nato, naatay lain-laing pamaagi, natay email address nga suliran_612@yahoo.com. Nasa tay Facebook account nga kiniya nga kong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender, tago na to sa tagpatago ba ni siyang pangan, be? Si Abigail. Gipadasa kini ang akong suliran from Cebu City. Hingkod ang pangidaron, may hinigugma nga usa ka langyaw ug buntis siya karon. Uy, God bless you ha, taga Cebu City ni siya. Punto legal kay kabahin sa ihang uyab nga AFAM. Kano yang nakabutang dito. Pero ang tawag ana di naman kano. AFAM. No? May kalit man good nga panghitabo muno imbes na nagprocess na sa siyang visa na naaman to, naatutong na paminaw sa drama. Sus, ni atras, hala, kay nato'y nahibawan, kay mag-process naman unta sa siyang visa. So, una niyang pangutana, kung manganak nako, mabutang ba nako ang pangalan sa ako ang pamanhunon nga usa ka US citizen sa birth certificate sa akong anak, nga kalit man siyang nitaliwan ug wala pa mataw ang iyahang anak. Pwede nimo isuwat pero blanco ang date of marriage, unya di pud niya mada ang imuhang di pud mada sa bata imuhang anak, no, ang apelyido sa Amerikano, not until he will recognize, no, and acknowledge din sa likod nga portion sa birth certificate. Pero yes, pwede nimo masuwat kay para at least, no, nga kung mag-trace na ta ngadto kung asa na ning amahanang ni kagyo man unsa mang panghitabo ngo nga mao man di ni nahitabo. So mo na ni nahitabo ro, no, so nawa man, so muna, dili pag ninyo pwede mada ang apelido, no? Kaduhang pangutana, madala ba sa akong anak? Ako na natubag ha, nga di madala sa anak, no? Kay nitaliwan man ni. Kunya, may katungod ba ang iyang anak nga manunod sa unsa may napundar siyang amahan? Medyo lisod siya kay wa manggod ta naapdan sa pag-acknowledge. Kinahanglan manggod unta to nga ma-acknowledge gyud siya. Kay that is the proof of the paternity. Without proof of the paternity, dili ta makakuha. At most ragyod na butang nato nga siya'y papa, pero di man good enough kay di man mo minyo, kinahanglan yun niya nga ipa-acknowledge. So maulang yun na, maulang po na problema nato diha. Ikatulong pangutana, pwede ba nga magpa-DNA test ko inigawa sa bata as proof of paternity? Pwede ba na akong magamit ang results para madala sa among anak ang iyang apelido sa birth certificate sa bata? Ang apelido kinahanglan voluntary nga i-acknowledge sa amahan. Dili pwede unless moadto tag korte niya mo file tag court order for
the recognition or for the paternity. No? Ang problema, saon pa man nato pagpa-acknowledge nga ning taliwan naman. No, medyo lisod-lisod na unless sa Amerika na ay specimen sa ilahang DNA, no, ang fluid ug ma-prove na nato diha dapita. O kana siguro basin pa lang pero murang tungason slight ha. Murang layo-layo tag-abtunon ani guys, pero sige lang. Why imposible, pangitaag paagi, at least kibaw ka unsaon. Ikaw pa to katapusang pangutana unsay mga pamaagi or steps nga pwede nako buhaton or mga documents nga need nako i-provide para madala sa akong anak ang apelyido sa iyahang papa or maski mabutang lang sa birth certificate. Mabutang siya, like I said, pwede. Ang pangutana, will that be enough proof para makaklaim ka ang akong tubag yun ana dili? No, kay kinahanglan magud i-acknowledge. But if naay laing proof, no, pananglitan, nagsuwat, nag-date, naminyo mo, nabuntis ka, or naay mga pag-acknowledge, no, nga naa siya, or ang pamilya mismo mo recognize nga siya, di man ganin niya mada ang apelido, at least basin sa binahinay, mahatagan pa di ay, no, we really don't know. So, let us try to see it that way. Ato daong tanawo, no, kung pwede ba, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta, no, nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. So ka. Maayong adlaw kaninyang tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Irene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Torn Between Two Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon mo kining usa ka babay nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Irene. Love, alas 6 pa man ang misa. Nganong sayo man kayo ta din simbahan? Alas 4:30 pa man. Ay, love. Oh. Ngano ka? Naa kay problema? Love. Unsa ko nimo kamahal? Unsa man ang pangutana, love, uy. Syempre. Love na love na love na love na love kaayos tanan. Oh. Ngano ni doko ramang ka, love? Na kay gustong isulti? Love. Di ba makagunsay gusto sa kong pamilya, di ba? Huwag na ibaw ka, nganong gikontrahan ka sa akong ginikanan. Oo. Kay gusto nila nga magpari ka. Pero love, wa sila nahimo kay ni-fight ka para natunduha, di ba? Oh, love. Ni-fight ko. Pero love, di na nako kayong supako na kong mga ginikanan. Unsay buhat mo ipasabot, Raymond? Love,
makigbuwag na ko nimo. Kay magpare ko. Unsa? Mao ka na. Seryoso? Sorry. Pero, ayog kalimot nga, love kay tika. Bisan pag di na ta magkita, di mawa akong love nimo. Sorry kayo, Irene. Day, Irene. Kung love pa ko niya, diliot ako niya pasakitan. Pero ako makasulti niya, ana, day. Kinili ko gusto magsadelfish. Unsa may laban ako. Ginoo ang akong karibal. Og dili ko gusto makikumpetensya sa Ginoo. Tungod sa iyang gibuhat, no? Mahadlok na lang hinuon ko musod sa simbahan. Mahadlok ko mahinumdum sa kasakit. Kay grabe kasakit ang iyang gibuhat, day, uy. Sakit kaayo. Balik dilagid mo. Para ka mo sa usag-usa. Sige lang, day. Ingon sila. Kung naitaw nga mawa, naitaw nga moabot nga mas better pa kaysa ni Raymond. Pero, day, diligapon ko magpakawa sa paglaom. Magpaabot ko ni Raymond. Magpaabot ko nga mabalik siya. Day, Irene. Everyone, let's congratulate Irene, our new HR. Thank you, Mom. Thank you, everyone. Day, mabisi na ka, Day. Kay HR na ka. And for sure, maka-move on na ka. Amaw. Kusog-kasuan, uy. Ang saon man ako pag-ulian, eh. Basta na ba kaayo ko? Miss, siyang tagpayo mo. Salamat, sir, ha, pero basta naman kung kaayo ko. Malasa na ako, uy. Ako, swerte. Ha? Swerte ko. Kaya kung nuwa pamuwan, di ko makapagitag paagi nga matagad ko nimo. Ikapila na ako ng bantay nimo nga magatangog jeep ni Miss. O dugay na ko gusto makigilahila nimo. Clyde, ay ko? Irene. Pwede na ko makuha imong number, Miss Irene? Ha? Unya, moto. Sige na may text-text o tawag-tawag. Unya, iya kong ihatod sa bahay. Dili na kaayo ko laayon kay na naman ko'y kauban permi. Ay, mao ding blooming na kaayo ka, ha? In love na ka, te. Ganahan ko niya o malipayon ko karon. Mao na. O kung manguyab ni mo, sugta dayon. Oh, ha? Kisugot ako di mo? Oh, Clyde. Yes! Oh, yes! I love you, Irene. Hoy! Happy 3rd anniversary, mahal. Happy 3rd anniversary pod, mahal. Oh, ingon ka, managkot ta maong gipailis ko nimo. Dili pa ta mga to? Mahal, nagsabot na tandaan ha, nga dili ta. O, lagi. Di ta banood sa simbahan. Mahal, actually, dili ta man lakaw. Ha? Gipailis-ilis ko nimo niya. Anhira dita sa bahay? Mahal. Oh. Mahal kay tika. Tulo na ta katuig. Og enough na para nako na makaingon ko nga ikaw na gyud ang babae nga ako gipangandoy na makauban sa tibuok na kong kinabuhi. Will you marry me? Mahal. Mahal. Yes. Yes. I love you. Thank you, mahal. I love you too, mahal.
Mahal, wa pala ikaw umabdos, no? Bitaw, no? Ganahan kayo kung makabibita. Mahal, pa-check up ka ta. Oh, sige, mahal. Unya, inig-out na to gikan sa trabaho. Diretso ta pa-check up. Yan na ang result. Unsay result, Doc? Kinsa may hina problema na mo sa kumbana. I'm so sorry. Pero si Mister ang nai-problema. Ako? Huwag ko yayo! Huwag ko kapuslanan! Mahal, sakto na! Mahal! Diyain lang ko, Irene. Huwag ko kapuslanan! Di ta ba kayo mong pamilya tungod na ko? Kay paong ko! Nagkabatik ka? Paong ko! Mahal, ayaw pag-ingon, anak. Good! Bisan pagbaog ka, pero dili na rason para bihaan ka. Daganong paagi mong gusto na itong magkaanak. Pwede tang mga dapog bata. Mahal, ayaw pagpakawa sa paglaom. Please, sakto na. Mao ba? Kaluoy ko. Mao lagi. Nag-uol sa baya ko. Pero mas grabe kapiktado si Clyde. Kaya gusto na ginaya nga naami anak. Oo, day nga murag lutaw kaayo karon. Murag kagwasi mong kaugalingon nga motrabaho. Maog yun. Unsa may sulti sa atong manager day bahin sa nipahawa nga tabahante. Mag-hire taglain? Oo, day. Next week, mang-hire na kuno ta. Ay, I hope ma-okay na imong bana para makakonsentrate na kasi imong trabaho. Ikaw ra ba to'y tig-interview? Hinaot pa unta. Day, mauna to tanang applicants, no? Kaya mauli na ko. Ay, napay usa, day. Naawahi man siya. Ako nilang gidawat, kay di pa man sad cut off. Siya nalang mahatag mo siyang resume, ha? Ayaw pagdali-dali og uli, good? Sige, good. Pasudla na siya, day. Good afternoon. Have a... Raymond? Irene? Uy, kumusta? Your resume. Yeah. It's been a... Very long time. Yeah. Kumusta ka na? So, you're applying for... Kumusta? Raymond, ako maoy mo interview. So please stop asking me questions. Sorry, gusto lang kumibaw kung okay ra ka. Okay ra ko. Okay na? Happy? Sorry. Sorry na sad? Maunay last na kong nadungog ni mo. O mausa na isulti ni mo na ko karon? Wa ka pala anak nga word? Sorry? Okay, let's be professional here. So, based sa imong resume, nagtrabaho ka sa abroad year... Oh, di ba mauni nga year nga nakigbuwag pa na ako? Huwag mo din pagkapari. Nilarga ko sa laing nasod. Okay. So, nag-give up ka sa atong relasyon kay magpari ka. And then, waday ka mo dayon pagkapari. And nilarga ka sa laing nasod without telling me? Sorry. Sorry na, sad! My God, Raymond! Nagtama na ko na imong pagsigig sorry? Say sorry kung sincere gid ka. Dili lang tungod kay nakasa ka. Irene, panginawa ko... No need. Klaro na nako karon. Nagihimo ra din imong rason ang pagpari para magbuwag ta. Ha, nice! Natuman ka mong gusto. Noon, for sure, wa man gyud ka magmahay, no? Kaya natuman gyud ang imong gusto. Nakalarga ka sa laing nasod. Mas gipili gid nimo imong career kaysa sa atong relasyon.
Pero, mao to'y pinakasayop na kondisyon. Sayop? Dili, uy! Wa kay sayop, Raymond. At least, ikaw na tuman ang imong gusto. Og ako, na-promote ko sa akong trabaho. And look at me now. Ako pa mo ini-interview ni mo. Og naaran ako kung dawaton ba ti ka o dili. Irene, dali para na ako pagbuwag na to. O gani ikaw may hinungdan. Nga nung ako mapadayon pagkapari. Ay, wow! Ako? Nag-joke ka? Kung tinuod nga ako mo hinungdan, ibalik unta ka na ako. Nagpakita unta ka na ako. Wa unta ka mo larga. Kay baba kag pila ko kabuhan nga nagpaabot nimo nga mobalik ka, ha? Unya karon may bawaan lang nako nga wa gid ka mo padayon pagkapari. Di ko gusto ikaw may basulon sa akong mga ginikanan. Nganong wa ko mo padayon pagkapari. Mao nagpalabay una ako og pila ka tuig. Pero wala na akong nahibaw-an nga minyo na ka. Mao lang wa na ko nagpakita nimo. Kay nahibaw kong malipayon ka na sa lain. Pero bisan gamay, wa makuhain akong love diya nimo. Ikaw lang gyapon akong gimahal. Raymond. Pero ini nga itong pag nagkita karon. Basin og tuyo na lasad ni. Aron magka-istorya ta. Aron doon na tayo closure. Og aron sad mahibaw ka. Nga bisagwa na ta. Mahal gyapon ti ka, Irene. Excuse me. Raymond. Mahal gyapon ti ka, Irene. Dili bawa si Raymond sa kong una-una. Wa pa gid ay ko maka-move on niya. Mahal? Mahal? Naunsa man ka, uy. Hubog na sad ka. Pila na ko kakaadlaw nagsige hubog-hubog. Ug dugay kay ka mauli. Oh. Bantay day ka. Ano mangugas mong kagalingon ng ngaging mga adlaw? Clyde. Biyahe na lang ko, Erin. Wala na rason. Padayonon pa rin nato. Oh. Kinsa man eh. Hello? Love. Oh. Raymond? Hubog ka? Asa ka? Dali. Higda na. Huwag ko lang kadadaan ni mo. Diniragis motel. Love. Kimingaw na kay kuya mo. Ay, kung biyahe, please. Oh, Raymond. Love, please. Raymond. Naginahitabo naman ni Raymond kapi. Ang kuno na ako. Gimingaw sa kayo ko diya. Diyos ko, kada kong sain ang akong kibuhat. Usa naman na ikabuhan nga. Wala ko tungahis akong binuwang sakit. Oh, dili ka. Magpiti ko. Diyos ko, positive. Mabtos ko. Unsaon man din ako. Oh, si Raymond. Sultihan ka na ko siya. Oh. Hello, Raymond? Magkita ta. Ha? Mabdos ka? Ug ako mo'y amahan? O, Raymond. Kay imposible si Clyde ang amahan. Baog siya. Yes! Yes! Nalipay ka? Raymond, akong sayop ang akong gibuhat. Ang atong gibuhat. Minyokot ko. O sa kay bation sa kumbana no, kung may bawa siyang mabdos ko, na may bawa man siyang dili siya makaanak. Unya, may plano din mo, ha? Dakong sayop nga nagkita patagbalik, Raymond.
Ilabi na nga na apag kinahitabo na to. Irene. Sugod karon. Ayaw nagpakita na ko, Raymond. Magkalimtanay na ta. Usa? Unya si Clyde. Ang imong bana. Makigbuwag ka na ako. Oh, Clyde. Sorry. Tungod ba ni Raymond? Mabdos ka. Ug siya ang man. Clyde, ganun. Nakita na ko ang pregnancy test sa basurahan sa siya. Ug nahibaw kong dili ako mayaman. Clyde, I'm sorry. Abi ni mo. Pagkakita na ko sa pite, kaingon ko nga, andam ko mudawat sa bata. Di lang kamawaan ko, Irene. Irene? Mahal ka. Hindi mo gustong mawagan ako. Pwedeng magsugot ng paalik sa sinutanan. Tawag ako bisag unsa. Pero andam kong dawato ng bata. Dili na mo pwedeng akoon ang bata nga bunga sa akong pagpakasa, Clyde. I'm sorry. Pero magkalimtanay na lang ta. Mahal na ko si Raymond, o mahal sad na ko si Clyde. Pero pareho na ko silang nasakitan. Maong ko gipili nilang duha. Mas nag-focus na lang ko sa akong anak. Dili na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mga kitang mga hikalan, kaagi ni Irene nga taga Katarman, Leluan, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, torn between two lovers. Torn between two lovers. Ang maong kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hekain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinapuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dikan salamat sa inyong pagpaminaw.